Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan o sa mga kauyukan ug motugkad sa mga una-una o katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Matthew 5:13. You are the salt of the earth, but if the salt has become tasteless, how will it be made salty again? It is good for nothing anymore except to be thrown out and trampled underfoot by men. You are the light of the world. A city set on a hill cannot be hidden. Matthew 5:27. You have heard that it was said, you shall not commit adultery. Verse 28. But I say to you that everyone who looks on a woman to lust for her has committed adultery with her already in his heart. Now, a believer has been given by God offensive weapons. Number 1 is the gospel, and number 2, the word of God. Romans 12:2 says, and do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what the will of God is, that which is good and acceptable and perfect. Before we start our Bible study, nining adlaw, sama sa nandan, gikinahanglan ang atong paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9 kung gikinahanglan man. Busa, ang 1 John 1:9 na kanayon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, alang kanimo dili pa magtotoo ang imong buhaton maong paggamit niya ng imong kabubuton aron ikaw makahimos labing manungdanong desisyon nga imong mahimo sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Busa sa hilom. Mga namta, let us pray. Magampo ta balahan na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo ning lain sa mga higayon. Imo kami gidala dinhi, umikan lang sa grasya. Ing tanan nga among pahimuslan gikan gayud kini sa imong hustisya, imong pagkamatarong ug sa imong gugma. Salamat o Dios sa imong kaluoy, gugma, grasya nga nagaliw sa among kinabuhi pa hangtod ni gayuna nga imong pa kaming gipabuhi. Kini timailan nga ang imong plano sa among tagsa kinabuhi nagalihok pa. Busa uban ni kami karon sa among pagpadayon sa tuon pagkatuon sa imong kamatuoran pinagis pagtudlo kanamo sa bugtong magtutudlo sa kamatuoran nga mao ang balang Espiritu Santo. Tangtang nga mga babag niya sa mga nauna karon aron kami makatutok, makapunting lamang sa imong igatudlo kanamo ning adlaw kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Okay, maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga suki, mga higala, mga silingan, atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome everyone. Ani ang kita karon
sa atong pagpadayon sa pagtuon, niining tunanan nga giuluhan og the only means of salvation. Wa may lain. Usa ra gyud. Bugtong ra gyud kining paagiha kay gikan kini sa Dios. Dili na to ini mohimo, wa na to kuha sa bisag unsa mga tinubdan, gawas lamang ang matuod nga tinubdan nga maong pulong sa Dios, the Bible. Og karon ato ipadayon ang atong ibiyaan kagahapon may tungod nining atong gitukbil nga adunay pagsakgaw, of course, human sa pagsakgaw, ana ay mubanos dayon nga gitawag og a final evaluation of believers immediately after the rapture. So, ato ipadayon kini, atong giingon kanimo kagahapon nga sa diha nga si Ginoong Jesucristo mohimo og pagtasal, He makes the evaluation. He is going to evaluate the lives of believers and then rewards them accordingly. Kung iyang kining buhaton, ingon nga siya ang maghukom. Ingon nga Chief Justice of the Supreme Court of Heaven. Naka na sa Juan 5:22. For the Father judges no one, but has committed all judgment to the Son. So, si Ginoong Jesucristo mo function as a judge. Tungod kay ang tanang mga panalangin sa Dios, in fact, all imputations, nagagikan man sa hustisya sa Dios. Now, ang Dios mahimaya in demonstrating His ability to bless man totally, nga way pagkompromiso sa iyang Diyos nun nga pagkamutarong. Siya mahimaya to the ultimate by what He will give in that final imputation. Walay magtutuo so ni katuigan simbahan ang paghahimo ang pagtasal until ang intiro nga harianong panimalay sa Dios na purma, na hulma, kining gitawag og corporate completion of the body of Christ. Now only then nga mahitabo ang rapture or the resurrection of the church. Mahitabo kini. Kung yan ang higayon na, matag sakop sa harianong panimalay sa Dios, mudawat og lawas exactly sama sa resurrection body ni Ginoong Jesucristo nga wala na'y kinahiyang makasasala, wala na'y good and evil. Hinumdumi nga ang tinuod, matuod nga pagkasiya sa magtutuo, ana diya sa iyang kalago, sa iyang tawhanong espiritu. It is in his soul, the human spirit. Ug ang lawas is simply a house, a tent, puloyanan lang, temporary residence sa matuod nga persona. Now, the departed church is believer soul and human spirit, ang uban sa eternal life, intact kana, mahiusa kini, uban sa taghuhat nga lawas, interim body, nga nakanas Lucas 16:19-31, nga mo puyo didto sa langit uban sa Dios. Atong Ginoo. 2 Corintios 5:1-6, 1 Tesalonica 5:23. Now, ang matag usa ka magtutuo is fully conscious. Indeed, no longer limited by a mortal body. His perceptive ability is enhanced. Now, hingpit siyang mailan. He is completely recognizable and perfectly happy. Labihan sa malipayon. Apan, wala pa'y resurrection body. Now, diha sa panahon sa pagsakgaw, yes, 1 Thessalonians 4:16-17, niya nang higayuna, kining binilyon ka mga magtutuo sod sa
katuigan sa simbahan, gitawag kini sila og dead in Christ. Mukuyog kini sa atong Ginoo gikan sa langit to a rendezvous in space. Dito sa kawalangan, above the earth, ibabaw, ining kalibutan na, where they will be joined by the living generation of believers. By the way, ato ning usab, ato man ning gisugutan kagahapon, just to make this very clear. Dito, mudawat na sila sa ilang resurrection bodies. Okay? 1 Corinthians 15, 51 to 54, 1 Thessalonians 4, 14 to 17. Paminaw ni ini. Importante ka ini. Human yun sa pagsakaw. Ana ay gitawag tag period of fantastic happiness and celebration. Kini, it's a grand reunion of the entire royal family nga nag-assemble for the first time in spontaneous mass recognition of Christ. O gitawag kini og the big genuflection. Diya sa Roma 14:11 nakanayon ang pulo sa Diyos. For it stands written, as I keep on living, and by myself I have sworn, every knee shall bow to me, ni Ginoong Jesucristo, and every tongue shall confess to God the Father. Romans 14:11. Bueno, niining higayuna sa pagsimba, this time of worship, and of breaking into song, will culminate samtang si Ginoong Jesucristo mango, okay, mo magauna sa intiro nga royal procession balik dito sa langit. Okay? Uban sa katuigan simbahan nga nakumpleto na, the interrupted age of Israel will resume sa iyang final nga pito ka literal nga mga tuig. Nakalas Daniel 9, 24, 27 o kinigitawag sa eschatology nga maong tribulation o tribulation period. So, while the tribulation unfolds on earth, si Ginoong Jesucristo muandam sa iyang pangasaunon to accompany him sa iyang ikaduhang pagbalik din sa yuta. Now, ako bitaw kang pangutana kagahapon nga unsa may titulo for the royal family in heaven. Ang tubag, ang pangasaunon ni Kristo. Revelation 19:7-9, Revelation 22:17. Now, hugon sa man itong mga titulo din sa yuta, ang lawas ni Kristo. Colossians 1:18. Okay. Niyadtong, okay, dili kay niyadtong, at the second advent, sa ikaduhang pagbalik ni Kristo din sa yuta, ang hari sa mga hari will return to overthrow Satan and to establish his personal 1,000-year reign over the devil's former kingdom. Pulihan na si Satanas, pusgayon na si pildihon na si Satanas sa hari sa mga hari. Now, in this future sequence of events, an almost shocking contrast comes sa diha nga ang initial celebration and maximum esprit de corps sa big genuflection suddenly gives way to grave solemnity. Si Ginoong Jesucristo mo patawag siya og kanang court. Okay, the Lord Jesus Christ will convene court. Og yes, Roma 14:12. So then every one of us shall give account of himself to God. Manubag na ta. Mao na ni panahon sa panudya. Now at the judgment seat of Christ, or otherwise called Bima, judgment seat of Christ, di magiging kay paghukom. Okay? The judgment seat of Christ, you will be on your own. Mag-inusara ragyo ka sa imong pag-atubang sa Ginoo sa himaya, facing the Lord of glory. Matag usa ka nato. Each one,
Everyone. Des Roma 14:12, kini nagkahulugan nga, paminaw, si Kristo maoy mangugyod sa matag kaso, tagsa-tagsa. Christ will handle each case separately. Kaya binimugod, ang Kristyanismo God, personal. Ug mao nga, you must answer for yourself. Kaya personal man. Now, sa atong kinabuhi, tingali, you may have evaded the responsibility for your own decisions. Tingali, ikyas ka sa imong nahimong mga desisyon. You may have found others to blame or to lean on. You may have developed a prodigious ability to make excuses, but paminaw, ang tubangan sa omnisyente nga hari sa mga hari, you will not be able to evade. You will not be able to compensate, to laugh it off, to find any excuse. Kaya naa ang tanan nga mga kamatuoran, tanan nga mga kanang saksi, hinunta. He has all the facts. Saan man mo pag-ikyas? The evidence is all in the mind of Christ. Nasiyang una-una. Nasayod siya sa tanan o matag una-una nimo atol sa matag gutlo sa imong kinabuhi din ni sa yuta. Kung paminaw, if doctrine resides in your soul, kung naay doktrina diha, nailahan niya na. He recognizes his own thoughts in you. Sabot? He knows your true attitude toward his word. If you think you can keep secrets, any secrets from God, forget it. Kalimti na. Kaya he perfectly knows your soul. Nasayod ang Diyos sa matag una-una nimo. He has even known all of them for billions of years. O karon nagaatubang ka in front of the very person who provided the means of overcoming even legitimate excuses. Sa dihang magaatubang ka niya, maingon lang ka, no excuse, sir. Perhaps, for the first time, moangkon ka sa full responsibility for your own decisions. Thus, Mona, does this make you uncomfortable? Natingali, urag ka na mahalo na. Nagpaminaw ni ini. Now, palihog, sabta kini. Please understand here that we are not talking about your sins. Wala. Wato maghisgot sa imong sala. Nga naman. Tungod kayang tanan na itong mga sala, gihukman naman lagi dito sa krus. And will never be mentioned again. Nga naman. Because under the biblical law of double jeopardy, one cannot be tried twice for the same crime. Sabot ka ba? O ang ignorance will be no excuse. It will be the problem. The Son of God will add together all the facts and come up with a final efficiency report. Paminaw. He will be totally, absolutely fair with each of us. God is fair now, and He will certainly be fair then. By the time you reach the judgment seat of Christ, nag-abot ni mo dito. In fact, as soon as you die, it will be too late to do anything about your evaluation. Wala na. There is no way to sway the judge. No way to obscure the facts. Kaya ang imong efficiency report will cover the period of time between your salvation and your departure from this earth. So, paminaw, ang panahon sa pagkat-on o pulong sa Diyos karon. The time to learn Bible doctrine, therefore, is right now. Learn and live, not live and learn. Sabot ka niya itong, nakainomdom pa ba ka niya itong maong prinsipyo? Learn and live, not live and learn.
So mauna, kini mga puntuhan nga tuwida kanimo. Agi lang kini og pagpahinomdom ka natong mga magtotoo. Now, okay, pagpadayon na ito niini, na ay nagaingon nga, na ay mga irihis, may pasabot o mga irihis, while ato na lang nagi in English o heathens. Heathens are heathens. Not because they don't know that God exists. They just reject. Kay, well, of course, kini, ato lang nagisingit usab. Kaya usa ka atheist, gikan manggulis pulo nga, atheos. Kini nag-ingon nga, there is no God. To claim that is a lie. Baka. Sa laing bahin, ang usa ka agnostic, gikan kinis pulong Grigo nga, anosis. Kini nagkanayon og nagpasabot. I don't know there is a God. Likewise, to claim that is a lie. Now, actually, wa man gyud gitawag na to atheist or agnostic. Wala. Diya sa Salmo 19:1 na kanayon ang pulong sa Diyos, the heavens declare the glory of God. And these so-called atheists na agnostics cannot deny that. Basta? In fact, ang pagkaana ay Diyos, mo kini ang tinubdan sa intiro, sa tibuok universo o sa tanan nga naa diha. The existence of God is the source of the entire universe and everything in it. So we can say that everybody has knowledge of God. Tanan, nasayod nga, mabahin sa Diyos. Truthfully, paminaw, truthfully, a person who denies the existence of God and thus rejects the gospel, unsa may ang gihimo? He is actually making God a what? A liar. And that is plain blasphemy. Besides, siya nga mo salikway sa itong Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas, nakabuhat na siya sa sala nga dili na mapasaylo. He is committing the unpardonable sin. Basaha ragod ang Mateo 12:31-32. Yabi nimo, ang pagsalikway ni Kristo ingon nga manluluwas is a maladjustment to the justice of God. Ang tao nga mo salikway kang Kristo ingon nga manluluwas is resisting God's will. A person who rejects Christ as Savior is his own worst enemy. Kaya ang mga dili magtutuo silang tanan mga eternal losers. Gusto? A person who rejects Christ as Savior is resisting God's will. Now, si Kristo mismo nagkanayon, it's better off for an unbeliever to have never been born. Na. Kaya abini mo, ang tanan nga pagsalikway sa kamatuoran, pagkaruganti ka na. Usa ka nas pagpahitas, mapahitas-on, arrogance. Na mangutan ako nimo. Therefore, unsa basihan kini nato nga itong gihisgutan, unsa may kinagrabihang paagis pagkamatay. Mao ang pagkamatay bag kanang cancer o grabing disgrasya o kanang matay sa COVID-19 o unsa pa. Unsa may kinagrabihang matang o paagis pagkamatay. Ang tubag, kanunay naman nato ningi subli-subli. Ang tubag, ang kinagrabihang matang sa o paagis pagkamatay, mong pagkamatay nga dili magtotoo. The worst conceivable way to die is to die as an unbeliever. The only way to be saved is through faith alone in the Lord Jesus Christ alone. Mao ni atong giuluhan kini atong tunanan na the only way of salvation.
Unsa may gisulti Ginoong Jesucristo di sa Juan 14:6 nga popular nga bersikulo. Siya mismo nagkanayon, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Nangamutan ako nimo. Unsa may mga sayop nga mga paagi sa kaluwasan. What are the wrong ways to be saved? Well, to name a few of these wrong ways niya, ang imong pagpagig kanang pagpamimbro og simbahan. Hindi man na mo gustong paagi nga ikaw maluwas. Mahimong apilan tanang mga simbahan. Pandi ka luwas. Sunod, ang imong pagpabautismo, be baptized with water. Dili na. Kaya kasagaran ko sa mga tawa sila kahibaw. Kung sa ibot pasabot og baptism, gikan is original nga Grigong pulong baptitso nga nagkana kahulugan kini og pagkaila. Ibot pasabot nga mailahan ka. You are identified. So, baptism is identification. You are identified with Christ. Okay? Sa imong una, sa imong pagdawat ni Kristo nga imong manluluwas, you are identified with Christ. And you are baptized, of course, by the Holy Spirit. Unsa pa yung ubang mga paagi nga sayo, nga dili ka maluwas. Ang imong pagkinabuhi, usa ka mataro nga kinabuhi, of course. Dili matasupak. Pasabot nga, kung mo na imong paagi nga ikaw maluwas, nga magbinuutan, there are a lot of people do live a good life, but they are unsaved. Why? Because they have not believed in Christ as Savior. Unsa pa? Ang imong pag-isa sa imong mga kamot. No. Pag-isa sa mga kamot, anong ka maluwas kunuhay? No, unsa may natabo niya itong dying thief on the cross at our Lord's side. He couldn't raise his hands. Kaya nga naman, ang iyong duha ka kamot, gilansang man dito sa cross. Now, unsa pa? Be a member of a church. No, man naman niya itong isgot, no? Unsa pa? Kanang magalakaw ka diya sa paingos altar, gikan sa pultahan. Imong dapit kang Kristo diha sa imong kasing-kasing. Dili na. Kung ang imong pagtampok sa mong dughag, mea culpa, feel sorry for your sins. No. Etc. Daghan. Ang mga mini, dili husto, dili mao nga matang o paagis pag kaluwas. Akong balikon, there is only one way of salvation. Faith alone in Christ alone. The only correct way, in fact, it's God's perfect way to get saved, is to believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Faith alone in Christ alone. So encounter with Christ, either as Savior or Judge. Pili. Apan yun dumikini. Ang imong pagtagad ngadto kang Kristo mo'y magadeterminar sa imong kaugmaon dito sa eternidad. Your attitude towards Christ determines your future in eternity. By the way, ang mga Old Testament giants like Abraham, David, Isaac, Jacob, etc., nangaluwas to sila by looking forward to the cross by faith. Pagtuo. Kitang mga magtutuo nining bagong pagkisaad, New Testament, kita nangaluwas by looking backward to the cross. Also by faith. See? Kita nimo. So ato kining ipadayon ugma. Kaya din kita mo hunong usa nini nga dawaw. Magampo ta mahana mong langit nun. Salamat sa imong grasya. Nga among gipahimuslan. Naot nga kinimay mong panalangin sa among kinabuhi. Salamat niining matamis nga higayon sa among katon, pagtuo, paggamit sa among mga pulong. Aron kami makakabot din sa among tumong nga mao ang espirituhanong pagkahamtong
Di na kami katako sa pagkinabuhi. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.